Unsa naman imong iring isod naman ka diha. Meng. Uy. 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 Ming. Uy. Ano na maganda na tulog? Ha? Oh. Ito ay nada, ha? Lamig tulugan dia, Ming. Ang kada natulog, ha? Oh, oh, oh. Di ara ka natulog, ha? Gawas na kay mahaw. Oh. Grabe, be. Ganda ng bahay. Okay, mamahaw na ta.